Ganahan. Ganahan kog uwan. Ganahan kog beer. Ganahan kog gatas. Ganahan ko nimo. Dili ko ganahan. Ganahan ka. Ganahan ko. Ganahan ka ani. Ganahan kaayo ko. Ganahan. Ganahan kog uwan. Ganahan kog beer. Ganahan kog gatas. Ganahan ko nimo. Dili ko ganahan. Ganahan ka. Ganahan ko. Ganahan ka ani. Ganahan kaayo ko. Ganahan. Ganahan kog uwan. Ganahan kog beer. Ganahan kog gatas. Ganahan ko nimo. Dili ko ganahan. Ganahan ka. Ganahan ko. Ganahan ka ani. Ganahan kaayo ko.